hapon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, isalig ang imo nga kaugalingon sa Dios. Ug ang atong teksto nga makita sa ikaduhang Tesalonica 3 versikulo 3 nga nag-ingon, apan ng Ginoo kasaligan og siya magalig-on kaninyo og manalipod kaninyo gikan sa daotan. Pila ka ba kadaghan nga moagi sa kinabuhi ilalom sa usa ka panganod sa kahinukman, dili sila motuo sa pulong sa Dios. Wala siya'y pagtuo nga iyang buhaton ang iyang ginasulti. Daghan ang naghandom sa pagtan-aw sa uban nga musalig sa gugma ni Kristo sa pagpasaylo, dili motuo niini sa ilang mga kaugalingon. Apan unsaon Manila sa pagdala sa uban sa pagpakita kung unsa kayano sa pagtuo nga sama sa bata sa langit nung amahan sa ilang pagsukod sa iyang gugma pinaagi sa ilang mga pagbati. Atong saligan sa hingpit ang pulong sa Dios sa paghinumdom nga kita iyang mga anak nga mga lalaki ug mga babayi. Atong bansayon ang atong mga kaugalingon sa pagtuo sa iyang pulong, atong mapasakitan ang kasing-kasing ni Kristo pinaagi sa pagduha-duha, nga iya naman gipakita ang ebidensya sa iyang gugma. Iya gilahad ang iyang kinabuhi aron sa pagluwas kanato. Giingnan kita niya, umari ka mong tanan kanako, og papahulayon ko kamo. Mutuo ba ikaw nga iyang buhaton ang iyang gisulti? Nan, human sa iyang pagtuman sa mga kondisyon, ayaw na pagpasan sa lulan sa imong mga sala. Itugyan kini ngadto sa manluluwas. Isalig ang imong kaugalingon ngadto kaniya. Wala ba siya magsaad nga hatagan kaniya o pahulay? Apan ngadto sa daghan sa masulubon siya miingon, apan dili kamo muari ka nako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Makita sa Juan 5 versikulo 40. Tan-awa kang Kristo, pabilin diha sa iyang gugma ug kaluoy. Magpuno kini sa kalag sa pagdumot alang sa tanang makasasala ug pagdasig kini sa usa ka maitumon nga handom alang sa pagkamatarong ni Kristo. Sa mag-anam katinaw ang atong pagtan-aw sa manluluwas. Magdugang katinaw ang atong pag-ila sa atong mga kahiwian sa kinaiya. Isugid ang imong mga sala ngadto kang Kristo ug uban sa tininuod nga paghinulsol sa kalag tabang kaniya pinaagi sa pagsalikway niini nga mga sala. Tuuhi nga gipasaylo na sila. Positibo ang saad. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod ni ana mo pasaylo siya sa atong mga sala o magahim hinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Makita sa 1 Juan 1 versikulo 9. Tuuhi nga ang pulong sa Dios dili mapakyas. Siya nga nagsaad matinumanon. Iyang bulahaton ang pagtuo nga ang Dios magtuman sa iyang saad ug magpasaylo kanimo ingon sa imong pagsugid sa imong mga sala. Tan-awa kanunay kang Kristo, tan-aw siya puno sa grasya ug kamatuoran. Iyang pamaagi-on ang iyang pagkamaayo sa imong atubangan samtang siya magtago sa liki sa pangpang. Makahimo ka pagtan-aw kaniya nga dili makita ug pinaagi sa pagtan-aw ikaw mausab. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan namo nga nasa langit, Lord, salamat ining matahong nakabuntagon nga imong migipadangat sa matag usa nga nakadungog kami sa imong mga pulong o mga saadaman. Amahan, wala kaming arang mabuhat kung wala ikaw. Ikaw maga-protection sa mga tao nga nakadungog sa mga pulong o sa wala pa nakadungog sa mga pulong. Amahan, ikaw magagiya kanila nga ang balaang malulunda magigiya maka-protection kanila kung diin man sila karon naman. Amahan, ikaw magagiya o magahikap sa mga kasing-kasing sa mga tawo nga nasa mga masulubanon nga higayon karong ka.
nahuna amahan. Amahan, wala kami arang mabuhat kung wala ikaw, pasayloin tayo may sumasala, kunin kami napakyat, sa buhat, sa pulong, o sa unahuna. Itugyan na mauntanan kanimo, ug isalig na mo, ug kinyamugi, lauman nga dawat sa ngalan ni Ginoong Hesus sa mong bugtong personal mangluluwas. Amen.